River, ang Mississippi River, dunay napulo ka mga state nga gian sa tubig. Nagsugod ang tubig sa Mississippi River diadto sa Itasca State Park. Mao ni siya mong isudlaan akong nimutangan ron. Dili gasugod ang tubig. Mosubay ang tubig dinha sa Minnesota State. Mulapos ang tubig sa between sa Minnesota ug sa Wisconsin State. Wisconsin, Minnesota. Welcome to my channel, Bisaya Kamunggay, yung host DQG Daniel Kindawrin. Kamoras sa ako, si Robert, si Candice, si Ruan. Musakay namin sa sakyanan, padulong namin sa Itasca River, ang gisugdan or gamot or ugat, di nagsugod ang tinubdan sa Mississippi River, ang pertindako ang river sa Amerika. Napo ka mga states, ang gitadlas ni anak, mga amigo, mga amiga. At ang kuyog, si Robert. Say hi, Robert, bro. Hi. Atong kuyog lain si Atong kuyog lain si Candice. Dai. Hi. Si Ruan sad, Ruan. Sira pala. So mga to nami. Ready na mi kay ang among biyahe from Minnesota, San Francisco City, mga 3 ka oras kapin o sa may mabot. Kini dala na mo ni San Francisco Boulevard sa San Francisco City. Going north is siya of Minnesota, northern part of Minnesota. Itasca State Park. There is a northern part of Minnesota. Muna ni, doon na nga no? Ito masaw na nga, dara Itasca State Park. Wow. Where's my phone? Ano mo akong phone? Muna na dari ang Itasca State Park, mga amigo, mga amiga, masulod ka. Park closes at 10 p.m. Kanya pa. Sorry ka. 30 miles per hour speed limit. Kinataw ka na tawanan sa mga tubangan, nipalit na siya ticket, nigawa siya siyang auto, nipalit siya ticket, unya, tag $7 per day ang bayad mo musud ka sa Itasca Park. Unya, $35 kung mo usa ka tuig imuha nga nana kay permit musud lang ka ari ka speakers kilid musud na ka diretso diri kining siya wala ni mga permit mo ning kuha mi permit diha ron ang buhaton mo magawas ka sa mga auto bayad ka. Hello? Basahin lang instruction. Pull up to line, exit vehicle, make purchase, thank you. Tamay. Ang mga tawana wala maskara pero ang mga namalit ay maskara pero kani siya ron ay maskara ang kuan diha. Hi. Hello. Palit mi ticket dire sa among sakyanan. Usa ka sakyanan, usa ka ticket. $7, $7 ka dolyar. Oh. Okay. So pala ba yan? $7, $7, 20, $13 sukli. Garaw. Among 20, $13 sukli. Okay. So, karon yung nabati nga sound, yaharon sa mga tagoy-tagoy ron ni Rowan. Nino kipamila? One more Rowan. So, musod naman ng Itasca Park. Unya human, namin diri Itasca State Park Summer Map. So, muna yung musubayon. Unya, 5 kuno ka miles. Taraw na, mga ngalan dito. 5 pa kuno ka miles ang musubayon o sa may maabot dito. Nasi ang facilities here, na park office, information, point of interest, picnic area, parking, visitor center, interpretive center, swimming, trailer access, face cleaning, shelter, rentals, restaurant, historic site, overlook, volleyball court. Volleyball court, dapat yung lodge, dapat yung hostel, amphitheater, na campground, na backpack camping, RV sanitation station, gift shop, firewood, tour book, restroom, toilet. Muna ang mga mapa, ang musubayon, nga panggutuman may mga on sa mi. Mangita may kaunan ron
sa para paniod to. Okay? Standby lang mo guys. Ganda ko update on sa man ni kanindot ang Itasca State Park mo ang lugar para nga gisgikanan, isugdan og ugat nganong dunay Mississippi River mo ang tinubdan sa tubig. Okay. Guys, naabot namin diri sa visitor parking Itasca State Park. Namin diri mga bawon nga ilim no, para nga di namin makagastog dako. Makasave mi. Dami tubig diri, dami tubig. So, abot na mi. Unya, mosulod na mi diharon sa visitor center. Right, Juan? Mosulod na ta sa visitor center. Unya ini siya visitor center entrance. Ato dito. Aray, visitor center entrance. Kini diri dapita mao ni siya ang parking area sa visitors or guests sa Itasca State Park sa Minnesota State. So naadre, welcome to Itasca State. Na kay mga pangutana, na kay mawala ka, tanaw ka sa mapa, una siya imong pangtanawon, mo refer ka diri, wanha ka ng Douglas Lodge kung sa imong gustong orderon. Who's swimming? So, asa man tala you are here. Swimming is Dara di ay. Nana na Mississippi Headwater. Okay, Headwaters. Oh, dara. So kung mari mo diri sa Itasca State Park sa sinugdanan gyud sa makahapit gyud mo diri kay mo ni ang Douglas Lodge, diri ang restaurant. Diri ka mo order og pagkaon, kumukaon ka, gutumon ka, ari ka diri mo order pagkaon. Kaya mo mga kauban, kuya mo may Robert, Rowan, Candice, the birthday boy, iyang anak o iyang asawa. Ang sa may ipaabot niyo ron diri. Wapay pagkaon? Wapay pagkaon? Wapa? Puso. Barbecue, TL's manok, ulo. So, sa may inyong nakita diharon, walay bugas. Ang tinuod, walay bugas diri. Walay bugas ng utana diri na pa Asian nga food diri wala. So, in Amerikano ulit sa tanay. Kaon tanay sweet potato, kaon tanay sweet potato fries, french fries, coleslaw, ug salad. Plus burger, plus sandwich. Pili lang ka na, okay? Hello guys. Humanamig order ni abot na mong order. Panahon na nga mga on may. Kanya nami pagkaon diri oh. Limitado ra pagkaon na mo. Kaya siya kuha ni. Gitawag ni siya kung Northwoods Burger. Ay mushroom sa sud, baka ni siya. Beef Angus nay baka sa sulon ay baka. Ay mushroom ba? Uhong. Mo haro ano unsay mong order diha? French fries Unsa pa? and a bacon burger. Okay. Mo haray, unsay mo diha? Ano sa nga BLT? BLT, kanang BLT, Balamban Lines Transit, dili. Bacon, lettuce, and tomatoes. Ako bro kay Mo palabilan na sa ano. mo asawa? Labihay. Yan sa mong kaon ron. Wala ra, ako ang sobra rin ka. Ay langaw daw ko mo. Ang sobra rin ako ani. There's flies. Nakoy tomatoes, nakoy sweet potato fries dere, okay? Tamis ni siya Gawan nga sa mga ketchup. kamote. Mo ni ang area mga mga higala sa parking sa Itasca Headwater. Kana diha sunahan. Ato na balik karon ta sa diri ha. Muna diri ang nagparking ang mga tao nga moso diri sa Itasca State Park. Kini din lugar ha, muna gitawag og Headwaters. Ngano man? Na diri si Robert na diha si Ruano. Hello. Si Candice ta sunahan. Muna diri ang sinugdanan sa tubig sa Mississippi River. Ang usas mga pinakadako ikaduha sa Hudson Bay. Pinakadako nga tinubdan sa tubig ang Mississippi River. Mao ni siya diri. Ang Mississippi River dunay napulo ka mga state nga gian sa tubig. Nagsugod ang tubig sa Mississippi River diri sa Itasca State Park. Mao ni siya mong gisudlaan akong nimutangan ron. Diri gasugod ang tubig. Mosubay ang tubig dinha sa Minnesota State, mulapos ang tubig sa between sa Minnesota ug sa Wisconsin State.
Wisconsin, Minnesota. Okay? Mula sa tubig diri, ubos sa Minnesota, south is Iowa State. Ubos po sa Wisconsin, ang Illinois State, na diri Chicago. So nilahos ang tubig diha sa Mississippi River, Missouri ni siya nga state. Subay siya diri, Kentucky na ni siya nga state, boundary. Unya mo adto ka sa ubos, Tennessee, Arkansas nga state, Mississippi, Louisiana, diyan na ang tubig diri sa Gulf of Mexico. So mao ni ang kahimtang sa tubig diri gigikanan. Pila ka state? 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 states. 10 states over 2,300 miles usa lang ka river. So mo ni ang Mississippi River gigikanan diri sa Itasca State Park sa Minnesota State. Napulo ka mga state yang yagian. And then I use the volume keys because it feels. Hi. How are you? Very well, thank you. Beautiful day. Yeah, the beautiful, perfect weather, right? Yes. What's your name, by the way? Lori, Lori. Yes. And this is your? this is my friend Carol Gilmer. Oh, okay. So you live here in Minnesota too? No, You live in other state? Arizona. Arizona. Wow, easy. Phoenix Suns of the NBA. Arizona Cardinals of NFL. You won't mind. How old are you? 87. 87? Wow. Unbelievable, huh? Looks not 87. So you're here for this Edgewater, right? Yes. Every year. No, But I am But you come over here every year. just about. Wow. You like here during summertime? I do. Okay. So you stayed here for how many days before you go back to Arizona? 2 months. 2 months? You? 2 weeks. 2 weeks? Both of you? 2 weeks for me, 2 months for her. Oh, I wow. have a cabin here. You have a cabin here. That's good. And after, during springtime, you go back there. Oh no, fall season, Yes. you go back there. Oh, wow. So, at 87, you go here in Headwater of Itasca State Park. Any reaction? Why you come over here every year? Oh, I think it's a very beautiful place. Okay. And we wanted Lori to see it. So if there's a lot of people watching right now, what's your message to them, or do you want to invite them to come over here and? Oh, come here, Minnesota. This is Minnesota's oldest park. Huge red pines. The beginning of the Mississippi River. The Mississippi River, which is the biggest in the United States, flows north from here and around a few places and then south to the Gulf of Mexico. What part of this place you like most? What? Starting point of the water. Very cold, right? I didn't go in today. Oh. She knows. So Lauren, in your part, what's your reaction here in this place? Amazing, unbelievable beauty. Yes. You like the weather? The weather is warm, but Warm. beautiful in the shade. The sun is beautiful. Is it humid here? Humid. Humid. In Arizona, humid too? No. Not humid. Hot. Hot but not humid. Right. Uh-huh. Yeah. Hot is good than humid, right? Hot is hot. Hot is hot. 120 is If hot. there's people watching right now in Arizona, what part of Arizona you live there? Phoenix. Phoenix. Yes. That's the best place there. That's the capital city. Yes. If you have friends watching right now, what's your message to them? I'm in Minnesota. I've never been here before. This is my first time at Itasca State Park, and I highly recommend you come. You're planning to go back here next time, right? I would like to come back here. Uh-huh. I don't know if I ever will, but I will take advantage of everything I can while I'm here. Lauren, thank you so much. And Carol, thank you so much, okay? Thank you. Thank you. Thank you. Nice to talk to you. Nice to talk to you, okay? Bye-bye. Bye-bye. Sa mga way idea, unsa may porma sa Mississippi River? Katong wa ka kita og mapa, unsa may porma aning Mississippi River? Asa man gini gikan? Dili siya gagikan, asa man gini siya padulong? Now, simple kayo. Napo ka states ang iyang agian. Napo ka states. Para makita niyong tanan, pakita na ko ninyo dara.
ang Minnesota State, tanawa, mao ni siya ang Minnesota. Mao ni ang downtown Minneapolis o downtown St. Paul. Muna ang dagkong syudad sa Minnesota State. Twin Cities ang tawag ani, duha ka dagkong syudad. Now, ang tapad ani Minnesota is state of North Dakota sa west side. Ang ubos ng North Dakota na diri ang South Dakota. So, mobalik ta. Muna ang Minnesota nga state. Wisconsin ang tapad diha, Wisconsin State. Okay? Wisconsin State ang tapad. Now, ang tubig sa Minnesota sa Mississippi River from Lake Itasca, muna akong pwesto ron, di ako diri. Moagi dito City of Bemidji, moagi sa Grand Rapids, mulahos diri sa Brainerd, mulahos sa Little Falls, maabot sa St. Cloud, ari padong sa Minneapolis. Di diri ang tubig padong. Okay? To ay mga tubod sa gikan dito sa Lake Superior, moagi sa ditong tubig. To apo dito sa Red River of the North. To apo ditong tubig. Now, Minnesota River ng uban, St. Croix River ni Agi. Kani po sa Minnesota River. So muna nag-abot na sila. Diyan na diri pa daw ang tubig. Nilaho sa Winona State sa Minnesota. Ang atbang na La Crosse o Minnesota City or Winona City sa Minnesota. La Crosse City sa Wisconsin nga state. Wisconsin River lisod sa diri. Niagi sila sa boundary. Wisconsin, Minnesota. Muna ni siya. Diri niagi kini nga mga city. Nilapos diri. Lisod sila diri. Pagabot diri, Iowa na ni siya nga state ang gisudlan. Nga naman, da may Des Moines River diri po gisud. Iowa, nilaho siya diri. Tuwa po usa ka river, Illinois River sa state of Illinois. Sa state of Illinois, doon sa Chicago. May cross siya diri na St. Louis sa Missouri River. Sa Missouri ni siya nga state. Laho siya diri, Missouri na nga state. Laho siya diri. Paabot diri, muna ng Illinois state ha. To apoy Wabasha River, to apoy Ohio River. Nila po siya diri. Isud sa Kentucky nga state. Dara Missouri nga dako kay Missouri. Napang Tennessee. The other day ang Memphis, Tennessee. Sakop sa Tennessee ang Memphis City. So musud ka diri kay Tennessee River. Musud diri mulahos diri. Ya, diri ang Arkansas River, Arkansas nga state. Naglahos diri sa Arkansas. Mulahos siya diri sa Tinsas River, napay Ouachita River, napay Black River, napay Red River. Ang tanan nga mga tubig lapos siya sa Mississippi nga state. Mulahos siya sa Louisiana State. Ug diri na sa Louisiana State, diri ang katapusan. New Orleans City sa state of Louisiana. Diyan na diri ang tubig nilahos. Diyan ang lahos ng tubig. Muna ni ang Gulf of Mexico. Exit ng tubig diha padung nas dagat. Okay? So nindot kayo sa mga wakibaw na po ka state ang giagian sa usa lamang ka tubig. Ang tubig gikan nagsugod sa Minnesota State, mga amigo ug mga amiga, mga paisano ug mga paisana, mga kasangkayan ug kabugtuan. Kini diri dapita 600 feet na lang ang moabot na ta sa Headswater, ang tinubdan sa tubig. Diri dapita 450 na lang moabot na sa tinubdan sa tubig. So lakaw ta. Nito mga nasugatan mo ni mga gikan na ni sa tinubdan sa tubig sa Mississippi River ang pinakadako nga river, pero diri nagagikan perting gamayan ni muni tinubdan uluhan sa tubig. So mo ni mga tawhan na gikan dito yang uban na dagiro, pwede man ka magdagiro suro yung tanaw gas tubig sa sinayahan, sa kayutaan, sa kabugnaw, daghang kakahuyan. So mo ni imong masubay dinhing dapita daghang mga nadagiro pwede raman. Sige, i-implementar gihapon nila ang 6 feet social distancing nga distansya sa tao sa usag-usa. Magbanta ka batuhon ng mga lugar, ang mga bato diri dangog ba ang bato. So magbantay jud ka. Unya naay kamera ni diri 24 hours i-monitor ang mga kalihukan diri napita sa mga tao nga moduol diri. So na busy sila si Robert, iyan ang picturean ang iyang anak si Ruan ug iyang asawa si Candice sa monumento sa ilang ibutang diha o dili ng monumento sa ka marker sa Mississippi River. Okay, 1,455 feet above the ocean. Above the ocean, ha? The mighty Mississippi begins to flow on its winding way
2,552 miles to the Gulf of Mexico. Ingana kalawom, ingana kalawom, ingana kataas ang Mississippi River diri sa Amerika. Gamay ra kito. Aligo na naman. Let's go. No, go, ato na go. Mo ni ang starting point sa tubig sa Mississippi River sa tibuok Amerika nga nisubay sa napo ka mga states, mga amigo, mga amiga. Ing ani ang gigikanan sa tubig nga perting dakua nga nisubay napulo ka mga states sa US, mga amigo, mga amiga. Diri kini nga nakita diri. Perting dakua ni. Ituyok ni mo kamera. Perting dakua ni. Kini akong ibarugan mo na siya ang naanakos bato nagtungtong sa tinubdan yun sa Mississippi River. Nindot kayo siya, imong tanawon, o niya, tinaw kayo. Ang ubang bahin sa tubig, ani, dunay init, dunay bugnaw. Ang init, ang ibabaw nga bahin, ang bugnaw, ang mga tubod na diha gasugod ang mga tubig or ang tinubdan yun sa tubig. So bugnaw kay ang ilaw man na, batoon ni siya, kay daghang bato, dunay balas, pero sa unahan nga daghang mga lusay, mga sagbot-sagbot, lapukon sa siya. Doon ay mabaw din ha, doon na po ilawom. Limpyo na siyang tubiga, pero sa mabaw na gamay unahan, doon ay doon na siya kaliguanan. Bisa ka mo, gusto mong maari, maninguha mo nga makaanhi mo, kay nindot kini siya nga lugar. Inyong makita ang unsa kadako nga river, second largest river in North America, ang Mississippi River, sunod sa Hudson Bay. O niya, daghan kayo nga mga tao nga mobisita dinhi, mga turista kay ma-interest unsa ba gyud kadako o kanindot ang gigikanan sa Mississippi River. Ako ituyok ang kamera. Ang uban ani nanguli na. Ang uban mo pay pag-abot. Ang uban wa pa mo abot. Ako nga ligo dire, busa ko yogi mi. Tanaw. Maligo sa may apil, okay? Good. Isuway na kong saong. Dili na pita. Balaso bato. Pero sa unahan na may mga lusay-lusay. May mga lusay. Nice. Lapok dito niya laom. Ari na mo, smile. Ang kuha ni puso na lang. Kinilaw. Huwag na kayo. Sa tuwa pa ni. Inom na dito. Ay, inom. Ay. Lami. Inom lagi. Ay, naka na nangaligo ay. Awa. Kapay na ngabot. Bago na ngabot. Bugnaw. Oh, look at it. You okay? Kapay na ngabot. Bago na ngabot. Bugnaw. Oh, look at it. You okay? Ay, kintiyan sa doon. Dango kayo. Pagkarindot sa lugar sa kinaiyahan ang hinimo sa Dios. Nakita yung bulog sa tubig din.
ang bolong sa tubig mahinumdum ka sa kanaan sa dagan sa kinabuhi nga mahinumdum mo nga ang tubig wata may bawo kung doon na ba siya problema. Kini lugar kung sa mahinumdum ni ako sa Aurora sa Dinagat, Surigao del Norte. Dito pa may gapuyo nga musag obra big tubig. So, sa mga mapakari, ari mo ano man, kumusaw mo, mutigpasaw mo din ha. Ma-feel ninyo nga naibugnaw, naiinit ang tubig. Naibato-bato, naibalas, naiyuta dito na pita. Si Robert o si Ruan, ganina pa na, duha na ka oras, wa pa mo undang. Kusa kamo, ikaw nga nagtanaw. Gusto ba kamo experience sama sa mga nagian? Gusto nimo masugatan ang katugnaw, ang kainit sa tubig din napita? Alin na, Mississippi River, himutang sa Itasca State Park sa northern part of Minnesota. Shout out labi sa atong camera lady in camera woman. Candice Tirando. Palit ice cream? Palit ice cream? Okay. Cream time. Rowan, where's your ice cream? Where's your ice cream? Okay. Thank you, bro. Human sa pag-swimming, ice cream sa mga amigo, okay? Kini ang Mississippi National River Recreation Area. Mao na siya ang sumpay nga river gikan sa gisugdan nato nga Itasca Lake dito sa Itasca State Park sa northern part of Minnesota. Parting layo ato gikan diri mga 3 ka oras kapin ang biyahe padulong didto mga 180 miles away from this area. Di ataron himutang sa may Champlain City sa state of Minnesota. So gimong tanahon, gamay kayo ang gigikanan sa Mississippi River sa babaw, pero pag abot na diri sa ubos, gikan sa 3 ka oras nga biyahe o gimong adtuon, mao na ni ang Mississippi River. Nagsugat-sugat na ni daghanang mga sapa nga ni sumpay ani ni connect mo ning nahimo nga perti ng dakua. Daghan ng mga yati, daghan ng mga speedboat, daghan ng mga jet ski ang mobiyahe mo mga bangka, mga boat, bisag unsa na lang mga kayak or unsa pa nang ilang gamiton dire nga mga sakayan. So mo ni ang baligon ako, mo ni siya ang Mississippi River sa Champlain City side. Perti ng dakua, masud ng barko dire ha. Masud ng barko dire, masud na nanay mga daghang mga sakayan dire. Pero karon kay adlaw man rosting trabaho, Lunes man ron pizza size sa buwan sa Hulyo busa tuig 2020 ha, tuig 2020 sa Hulyo busa walay makita nimo nga pero to ay mga sakayan to mga speedboat nila speedboat perti ka speedboat ya kay naay mga cabin naapoy mga balay subay nining maong lake, mahal kayo labi na ni dire dapita hapilay abang ani nga mga senior living mga care facility, mahal nag-abang kay dool man siya sa lake, sa river. Okay? Mutubay muliko ta diri wala kay tulay man sa Champlain. Din do na poy. Oh, tara. Naaga na iga speedboat oh.
Naigang speed, nagasakay siyang speedboat sa sunahan. So, naay mga balay, naay mga sakinan, mahal ang imong balay nga paliton og luti kung naa ka sa kilid sa river. Padung dito, na dito ang Itasca State Park, Itasca Lake, na dito ang tuburan, na dito ang gisugdanan, ang gitawag sa in English og headwater, na dito sunahan. Unya, kining diri pikas, paingon mo bukid sa Minnesota, kini siya paingon na Patag. Paingon na ning adto sa magsubay na ning adto ang Mississippi River. Paingon na ni sa Minnesota, magsubay sa Minnesota, sugaton sa Wisconsin, sugaton sa Iowa nga mga river, sugaton sa human sa Iowa, Illinois nga river, Missouri nga river, Arkansas, Kentucky, Tennessee, lapos na ning adto sa Mississippi o niya sa Louisiana State. Kanang napulo ka mga states mo'y subayan og mula po sa ni sa Gulf of Mexico adto na ang katapusan nining tubiga. Gamay kay gisugdanan, gamay kay tubod o niya nikalit og dako tungod kay daghan na nga mga nikunik nga mga sapa og mga river diri sa nahisgotang lugar. Mo ni ang pinakadako, second largest nga river sa United States of America. Ang una ang Hudson Bay, ikaduha kining Mississippi River nga nanukad gido ang dugukan niya, ang lintunganan niya, ang iyang gigikanan, iyang starting point naagyod sa bukiran nga bahin northern part of Minnesota nga motadlas sa napulo ka mga states sa Amerika. 40 ka states mo iwa niya masudli kay 50 man ang ka states sa Amerika. Unya kining maong tubig, lawom kay ni siya, makaging barko ani, makaging lansa, makaging yate. Kining maong tubig ang gigikanan ini dito sa Itasca Park, 1,475 above sea level ang maong lugar. Unya 2,552 miles or 2,552 ka milyas ang gitadlas ini gikan sa sigigikanan paingon sa katapusan nining maong river. So ta diri dapit sa unahan o mulugsong ta diri mo paduol ta sa tubig. Kini tubig so sa layo ani pwede ko ka mo connect sa daghan nga mga state, magsubay ka sa Mississippi River. Unya magsakay kag yate, magsakay kag speedboat. Mulahos ka sa lain-lain nga mga states na pulo ka buk. Gikan ni nga tubod dito sa bukiran nga bahin, northern part. Makita nimo nga naisulog, makita nimo nga ga-flow ang tubig from left side ngadto sa right side, okay? Gikan sa left side padung sa right side. Og unya og mamasol ka diri, aw daghang isda diri dito sunahan. Og oras na nga way trabaho, ting trabaho maron daghan untang managat dito dapita mamasol. Gamit ang ilahang mga high-tech nga mga panagatan pero dili magsakayan. Naara sila managat sa daplin, mamasol, mamingwit. Unya, dagan ni dagan diri sakayan sa pikas kilid Kit unta mo ha. Address pikas kilid. Unya daghang isda diri. Naay largemouth bass, naay sunfish, naay walleye, naay carp or karpa, bisag unsa nga mga isda nga naa sa tabang sa tubigan nga tubig freshwater mga amigo ug mga amiga. Unya ang imo lang ani nga mokuha kag license, fishing license kung pananglit mo mamasol ka, mamingwit ka diri dapita. Okay? Yan ay mga balay Nay mga balay. Nay mga boat diha dinala ta paduol kay private ra diha. Okay? Kana siya, mo nakita diha boat na siya. Kana siya boat na siya. Okay?